matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pizza 17 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, suspek sa pagpamaligya og droga balhog sa bilangguan human sa bayba sa barangay Tibanga. Congressman Rehencia gisiguro ang 2 milyones pesos alang sa mga kabos nga pasyente sa City Hospital. Sa kauluhan, DepEd mihangyo sa Senado og 928 bilyones pesos nga budget alang sa 2026. Pilipinas mag-host sa ikaduhang International Nuclear Supply Chain Forum sa Oktubre ning tuiga. Department of Agriculture Chief gibulgar nga gipugo sumala pa siya ni Congressman Saldico nga maghatag og import allocation sa giendorso niyang kompanya. Balita sa gawa sa nasod, kanhi Prime Minister sa Thailand gihukman sa korte nga moserbisyo usa ka tuig nga pagkabilanggo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa China namatay samtang nag-antos og pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, balhog sa bilangguan sa Police Station 5 ang 27 anyos nga lalaki nga nasikop atol sa bypass operation sa kapulisan kauban ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok 5 Kanaway, Barangay Tibanga, sakop ning Dakbayan Siligan. Ang suspek residente sa mga lugar ug nadakpan dihang gibaligyaan niya og illegal nga droga ang usa ka undercover operative. Nakumpiska gikan kaniya ang usa ka medium size, 5 ka large og 4 ka gagmayng sachet sa gituang shabu. Lakip sa ebidensya ang usa ka make-up case o duha ka tag 100 pesos nga gigamit isip bypass money. Ang maong nga illegal nga droga mutimbang og 45 gramos nga adunay market value nga 306 milyon kon 306,000 pesos. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa dinakpan. Isip instrumento sa pag-abot sa mga programa gikan sa national government, gisiguro ni Congressman Celso Gomera Rehencia karong 2025 ang 2,000 milyones pesos nga pundo alang sa kabos nga mga pasyente sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Ang pundo gikan sa Department of Health, Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Gipasalig usab ni Congressman Rehencia nga dili lamang kinikutob sa medical assistance, padayon siyang maningkamot nga mapalig-on ang infrastruktura o kapasidad sa City Hospital aron mas lig-on og mas andam kini sa pag-atiman sa mga iliganon nga nanginahanglan og tabang medikal. Dogang pa niya iyang giduso
pagtukod og Regional Medical Hospital ilalom sa Departamento sa Panglawas aron mapalapdan pa ang serbisyo medikal nga makaserbisyo dili lamang sa dakbayan sa Iligan apan sa tibuok nga rehiyon. O karon sa balita sa kauluhan, mihangyo ang Department of Education og 928.52 bilyones pesos nga budget alang sa 2026 sa Senado. Tumong nini nga pundo nga matubag ang nagdasok nga mga lawak sa ringan kutob kon gutom nga mga magtutungha og kakulangon sa mga kagamitan sa mga magtutudlo og estudyante sa tibok nasod. Ang naasong alokasyon ang equivalent sa 4% nga gross domestic product sa nasod. Ang nakafocus sa pinakamahinungdanong panginhanglan sa pampublikong edukasyon samtang nag-andam alang sa malungtarong reforma. Sumala pa sa Education Secretary Sani Angara, kada piso sa budget ang nakagahin alang sa mga magtutudlo ug magtutungha. Giyatagan niya og katinawan nga mahinungdanon ang suporta sa presidente ug sa mga magbabalaod aron matubag ang hinanaling panginhanglan ug mapalig-on ang pundasyon sa sektor sa edukasyon. Ania ang mga nag-unang programa ilalom sa balaodnong budget. 13.2 bilyones pesos ang igahin alang sa halos 4,900 ka mga bagong classroom sa 2026 aron maminusan ang pagdasok. Target sa DepEd sa tabang sa LGU ug pribadong sektor ang dugang nga 40,000 ka mga classrooms. Pag-abot sa 2028, 11.8 bilyones pesos ang igahin sa school breastfeeding program aron masigurong adunay paigo nga pagkaon ang tanang kindergarten o malnourished nga mga estudyante gikan sa grade 1 hangtod sa grade 6. Ang 16 bilyones pesos ang nakagahin alang sa pagpalit og laptops og internet connectivity sa mga tulunghaan nga wala pay access. 6 bilyones pesos ang igahin alang sa career progression o promotion sa gibanabanang 113,000 ka mga magtutudlo o school heads. Pinakadakong investment alang sa ilang panginabuhian. Nakatakda nga paghimuon ang ikaduha ka Philippine International Nuclear Supply Chain Forum sa Grand Hyatt Manila sa Taguig City nga ipahigayon sa Oktubre 2 ug 3 nining tuiga. Sumala pa sa Department of Energy. Katuyuan sa forum nga palaluman ang pakigtambayayong sa mga international experts sa nasod may tungod sa pagporsiges Pilipinas nga planong madungagan og 4,800 ka megawatts sa nuclear power capacity pagdangat sa 2000 tuig kon 2040. Target sa gobyerno nga mahilakip ang nuclear power sa energy mix sa 2032. Kalabot nini, gilaumang mosalmot karong tuiga ang mga delegasyon gikan sa Argentina, China, Finland, France, Hungary, Japan, Russia, United Arab Emirates ug United States of America. Kauban ang mga lokal nga representante gikan sa kagamhanan ug pribadong sektor. Highlight sa programa ang mga plenary session na technical presentation o networking activities. Sumala pa kang Energy Secretary Sharon Garin. Pamatuod ang forum nga seryosong tinguha sa Pilipinas nga sudlan ang nuclear energy. Dugang pa sa kalihim ang pagbaton og mga international experts sa nasod ang nagpakita lamang sumala pa niya sa kaandam alang sa luwas og sustainabling pagproduce og nuclear energy. Gibulgar ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. nga gipugo sumala pa siya ni Ako Bicol Representative Saldico nga maghatag og import allocation sa mga kompaniyang iyang giendorso. Gihimo sa Department of Agriculture Chief ang revelasyon diyang napangutana siya ni Bicol Saro Representative Tere Redon may tungod sa alokasyon sa mga giangkat nga isda sa nasod sa pagdungog sa House Committee on Appropriations sa niadtong Lunes, Setyembre 15. Sumala pa kang Secretary Laurel, hugot niyang gibalibaran ang hangyo nga magpagawas og import permit alang sigmanabanang nga 3,000 ka container sa isda. Tungod kay klaro sumala pa ang gipatuman nga formula
nga gigamit sa Department of Agriculture alang sa alokasyon. Dugang paniya gipugos sila sa magbabalaod kaniadto nga mag-issue og import permit bisan aduna sila formula nga patas og base sa siyentipikong datos. Busa wala siya motugot tungod kay kaya sumala pa niyang barugan ang patas nga sistema. Giklaro sa kalihim nga tulo ka mga kompanya ang giendorso niko aron makakuha og alokasyon apan wala siya gihatag ni bisan usa ka container lakip na sa GC Victory Fishing Corporation. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gihukman sa Korte Suprema sa nasod sa Thailand nga guilty sa mga kaso nga abuse of power o corruption ang kanhi Prime Minister sa nasod nga si Thaksin Shinawatra. Tungod niini gihukman usab siya nga mapriso og usa ka tuig tungod sa iyahang mga kaso. Mainumduman nga si Shinawatra natangtang kaniadtong tuig 2006 tungod sa military corps kon military coup hinungdan sa iya ang self-imposed sa exile sa Dubai. Pagbalik niya sa Thailand kaniadtong 2023 iya ang 8 ka tuig nga pagkapriso ginaog sa usa ka tuig nga sentensya tungod sa royal pardon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyanon, namatay ang usa ka pastor sa nasod sa China sa edad nga 50 human ang pila ka tuig nga nahimong pastor sa usa ka simbahan sa Hunan. Ang nasoding pastor gibalhin ang iya ang tigumanan ngadto sa Hunan kaniadtong tuig 2017 aron nga makaikyas sa Three Self-Patriotic Movement nga ang tumong nga himuong uyon sa communist ideology ang wali sa mga kasimbahanan. Nailhan usab ang pastor nga gisikop kaniadtong 2019 tungod sa pagpanag-iya og kopya pagpanag-iya sa kopya sa Biblia og kaniadtong 2024 tungod sa pagpahigayon og online training nga wala nangonsulta sa TSPM. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Mirasol gibanaba ng anak kini mahimutang sa coastal waters sa kasiguran Aurora. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga adunay pagkusukuso nini nga 90 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa amihanang kasakpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Apan ang hangin habagat og ang extension sa bagyong Mirasol o ingon man localized thunderstorm ang makaapekto sa dagan sa panahon sa Luzon, Visayas o ingon man din sa Mindanao. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Polillo Islands, Metro Manila, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak nga mga pagulan epekto sa extension sa bagyong Mirasol, hangin habagat, localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 24 ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:56 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Donay B. Magpasalamat ug maingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw
sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.